Come to the table, enter his presence, feast with thanksgiving, and celebrate his love. Come to the table, enter his presence, feast with thanksgiving, and celebrate his love. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Maana sa kanimo. Padayon natong iampo ang kalinaw ug kahusay sa tibuok kalibutan, ilabi na gyud sa mga nasod nga naa karon ang kagubot ug ang gubat, labi na dinhi sa atong nasod. Ato sad nga pasalamatan ang Ginoo ug iampo nato ang ato mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato dinhi pinaagi sa pagpamalit aning ato mga slots para sa katumanan sa ato mga proyekto nga unta hatagan sila sa Ginoo sa tinuod nga kabalaan sa kinabuhi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Tanan, nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan, ug kaninyo mga igsuon nga nakalapas ako dako uyamot sa hunahuna, sa pulong ug sa buhat, ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay sa tanang mga anghel o mga santos o kaninyo mga igsuon aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Magampo kita, makagagahom og buhi nga Dios ang imong espiritu maoy naghimo kanamo nga mga anak nga sa dakong pagsalig nagtawag kanimo og amahan. Dugangi ang imong espiritu sa gugma dinhi kanamo ug dad-a kami nganha sa langit ang gisaad nga kabilin pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Ezekiel. Ang Ginoo miingon kanako, apan ikaw tao, ayaw pagmasupilon sama kanila. Bukha ang imong baba ug kan-a ang ihatag ko kanimo. Unya dihay kamot nga gituy-od nga rikanako ug may gikuptan kining linukot nga basahon. Gibukhad niya kini sa akong atubangan ug may sulat kini sa luyog-luyog. Ang nahisulat niini bahin sa pagbangutan o kagulanan. Unya miingon ang Dios kanako, tao kan-a kining basahon ug lakaw ug sultihi ang katawhan sa Israel. Busa gingangako ang akong baba ug gihatag niya kanako ang basahon. Ug miingon siya, tao kan-a kini aron mabusog ka. Busa gikaon ko kini ug sama kini katamis sa dugos. Unya miingon na usab siya kanako, tao
lakaw ngadto sa katawhan sa Israel ug sultihi sila sa akong mga pulong. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Katamis tagamtamo sa imong saad. Katamis tagamtamo sa imong saad. Sa paagi sa imong mga gimbutan, nalipay ako. Ingon og diha sa tanang mga bahandi. Oo, ang imong mga sugo mao ang akong kalipay. Silang akong mga magtatambag. Katamis tagamtamo sa imong saan. Ang balaod sa imong baba mas bililhon alang kanako kaysa linibong nga bulawan ug plata. Katamis tagamtamon sa imong mga saan. Mas matamis kaysa dugos alang sa akong bakbak. Katamis tagamtamon sa imong saan. Ang imong mga sugo mao'y akong sulundon hangtod sa kahangturan. Sila ang kalipay sa akong kasing-kasing. Naghinga-hinga ako sa kahidlaw alang sa imong mga sugo. Katamis tagamtamon sa imong saan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Niadtong higayuna ang mga tinun-an nangadto kang Hesus ug nangutana
kinsa man ang labing dako sa gingharian sa langit. Si Jesus mitawag og usa ka bata og ipatindog niya sa atubangan nila og miingon siya, hinumdumi kini, gawas kun mausab kamo og mahimong sama sa mga bata, dili gayud kamo makasulod sa gingharian sa langit. Ang labing dako sa gingharian sa langit mao ang magpaubos sa iyang kaugalingon ug magpakasama niining bataa, ug ang magadawat og usa ka bata nga sama niini sa akong ngalan magdawat kanako. Matngoni ninyo nga dili kamo magtamay bisag usa niining mga gagmayng bata. Kay sultihan ko kamo nga ang ilang mga anghel atua kanunay sa atubangan sa akong amahan didto sa langit. Sa inyong hunahuna, unsa may buhaton sa usa ka tawo kung kawad-an siyag usa sa iyang usa ka gatos ka karnero, iya gayong biyaan ang kasiyaman og siyam nga manibsib didto sa bungtod ug mulakaw siya aron pagpangita sa nawala. Sultihan ko kamo nga ini kakaplag niya niini, mas malipay pa siya pag-ayo tungod niining karneroha kaysa kasiyamag siyam nga wala mawala. Sa mao nga pagkaagi, ang inyong amahan nga atua sa langit dili buot nga may mawala bisag usa niining mga gagmayng bata. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Ang atong unang pagbasa nagsulti og importante kayong batasan nga mao ang pagdawat o pagpuyo sa pulong sa Dios. Giingnas Ginoo si Propeta Ezekiel kanani niya ang gipakaon niya mao ang sinulat nga basahon nga luyog-luyo na ay suwat pulos mga pulong sa Ginoo. Niya iyang gikaon gingangan niya iyang bakba, mura siyag batang gamay nga gingangan niya iyang bakba o gipakaon ngadto niya matud pa niya tamis kuno ang pulong sa Ginoo. Sige lingay mong tupad ing na nakakaon na kas pulong sa Ginoo. Ing na kano ba? Nanikaon na ka. Kasagarang ra ba nato dili ganahan para nato murag makabukog luod o hasol kanon ang pulong sa Ginoo. Bitaw. Usa sa mga pulong sa Ginoo nga karong panahona gisalikway gyud sa kalibutan kinig yung pag-ingon niya, ang labing dako sa gingharian sa langit mao kadtong magpaubos sa ilang kaugalingon ug mahisama sa gagmayng bata. Bitaw, ganahan tag greatness, ganahan ta nga mag-gold medalist sa Olympics mo nang sikat kayo ron si Carlos Yulo. Hasta hinoon ang problema nila sa pamilya, na sikat na sad. Kay tungod gusto tag mga great people. Sikat sa ron ang atong korupsyon dinhi sa atong Pilipinas, nga gihimo kuno sa atong mga leaders. Tungod kay mga sikat man sila, mga great leaders. Niya, kining maong greatness nga atong gitahod o kuan gyud bagi butang gyud sa honoring pedestal sa atong katilingban, lahi ang pamaagi sa kalibutan o didto sa langit. Doon nagyapon dito'y greatness sa langit.
kanang itawag og labing dako. Pero ang pamaagi kinahanglan magpaubos ka og mahimong sama sa gagmayng bata. Pero dinis ato ang great, kinahanglan you are the strongest, the tallest, the most skillful, the most intelligent, most yun ka, the most beautiful, the most handsome, the most wealthy or wealthiest. Ana, mo na'y ato dinhi. Mo nang bisag unsa na lang atong gipangbuhat para gyud manindot gyud ang atong kinabuhi. Kay dili ta gusto aning kinabuhi nga murag bata. Giling nga imong tupad. Yung gusto ka mahimong bata. Kanang bata ba nga magpataka lag dagan, mukalit lag siyagit, pisag panahos misa, mo na atong ipadaan at tos gawas. Kana bang bata nga musugot lag imong hubuan maglakaw, magdayapira maglakaw, sugot mo ana. Kana bang bata nga mo kisi-kisi lang diya sa atubangan, muhilak, mangihi, malibang diya sa iyang higdaanan, sugot mo ana. Ha? Og di gani ka musugot, pasabot, impernohonon ka. Nya doon na biyagi panahon nga mahimo na gitang wariha gamayng bata. Kanusa man na? Kanusa? Ini kasakit na to. Masakit na ka, ma-stroke na ka, patay ka diya. Din adyo ka kapang limpyo ni mo, manimaho lang kang ihi, o wagi mo limpyo. Oy, so bahuan ni mo. Ini katiguang ni mo, di nakahapit kalihok, ana. Wa na kay buot, usahay, ang sa to'y tawagan ng sakita, nga wa na kay buot. Alzheimer. So, inana, wa na kay buot, oy, mukalit lang ka og hilak, di nakakailas imo mga kuyog, hasta guys imong kaugalingon, di nakakaila. Pero kana mo na gitawag og mga kana ganing sakit. Mo nang napariha kag bata, ayaw pagpakasamag matud pan Hesus, ayaw huwata nga masakit ka unya mahimo kang samas bata. Kung dili, choose to be like little child. O unsa man ang atong way of choosing, una, mao ni ang una, welcome, respect, honor a child. Dawata, matud pa ni Kristo, ayaw tamaya, i-honor, respetuhi ang bata. Kinsa may sagad na tong kasabaan, ang dako o ang bata? Hunungan na. Kinsay kasagarang hapakon o kusion, ang dako o ang bata? Hunungan na. Hununga. Og labaw tanan, hunungan na ng mentality nga duha ra gyud ka bata ang among ianak, duha ra gyud, usa ra gyud, duha ra gyud. Kana ra gyud ba? Two-child policy, one-child policy, hunungan na. Kay ngano man, kadtong ikatulo ngadto pataas, imo na tong gitamay. Muna gamitan na nimog pills, gamitan na nimog kondom, gamitan na nimog ligation, gamitan pagyud nimog ayudi, gamitan na nimo og withdrawal, gamitan na nimo og abortion. Kay imo na nang gitamay, wa na moy ayo, mas maayo pang ayudi kay ninyo, mas maayo pa ang kondom kaysa sunod nga bata, mas maayo pa ang pills nga akong tumaron kaysa sunod nga bata nga akong mabduson. Mas maayo pa ipaputol ko na lang ning fallopian tube or kaning vas deferens nako kaysa mo welcome kog laing bata. Wa na ko kauyon og bata. And that is an insult to God. Di ba? Maabitan na din ini kasal, unsay ikatulong pangutana inig right of marriage. Ikatulong pangutana nga tubagon dungan sa bride and groom.
Ako, asa ko kaybaw. Uy, kaybaw ko'y pangutanon mos pare, inighumag ingon, mianhi ba ikaw sa imong kabubuton aron pag higugma o pag-alagad sa imong bana? May din ang bride, o padre, ikaw sa husband, mianhi ba ka sa imong kabubuton aron pag higugma o pag-alagad sa imong asawa? O padre. Ikatulo, tumanon ba ninyo ang pag-agak sa mga anak nga ihatag sa Dios kaninyo aron mahimong mga maayong Kristiyanos? Unsay tubag? O padre. Kinsay maghatag og anak? Kinsa? Kusga. Ni anang maong pangutana, ang Dios mo'y maghatag og anak. Dili kamo mo'y maghatag og anak. Hilas kaayo ni mga managtiayong uban. Dayog ingon nga, ay magkuan mi oy, mag-control mi kay di pa man mi maghimog baby kay moadto pa mamig abroad. Ano sa mo maghimog baby? Siya inig-uli kanang stable na maghimo na mig baby. Hilasa gyud eh. Kinsay tighatag og anak? Ang Ginoo. Unya kay di man ka gusto maghimog baby, unsa may buhaton ninyo kamong managtiayon, magsige lang mog tinanaway. Ha? Dili pa der kay we express our love man, mag-love making me. Unya, sige mong love making, wa mo'y child making. Unsa man yung buhaton? You destroy the fruits of your love, which is a child. Ang bunga ni anang maong love making inyong patyon. Muramog nagbunsay og tanom. Nagatanom og mangga, pero inyong pamutlon ang mga sanga aron mabunsay siya, mahimo ra siyang decorative. Decoration. Muna ang inyong kaminyoon, mahimo rang decoration. Nya maghimo dayon mo allow dayon mo usa ka bukbata, inyo dayong dekoritan. Inyong butangag job-job dinhi, nya inyo dayong palakaw-lakaon nga nagdayaper, ay ni kadako ana, decorative ra sa gyud ang iyang kinabuhi. Kusog na mag-tube-tube, bisan dinhi sa simbahan, magsulob nag-tube-tube, mag-miniskirt na dinhi, mag-spaghetti, maglaway sa taon ang pari sa mga decoratives. Pero dili holy life. Sa matas kalibutan, nindot siya tan-aon kay inyo jong giatiman, kay inyo gunang gituyo yung kunuhay himo. Unya, wak na ninyo dad-a padong sa langit, gidana ninyo padong sa impyerno. Hain naman tong uban, kapila man mo nag-love making, human anang maong bata nga nataw na, kapila pa mo nag-love making, hain naman tong uban, gipanglabay sa basurahan, gipangpatay sa pills, gipangpatay sa ayude, or di na maka kumpleto sa iyang process kay giputol na ang imong reproductive organ. Mao na welcome, honor, respect a child. Nya ikaduha kining humility, pagpractice sa pagpaubos. Kanang bata mapaubsanon gina. Unsa may timailhan sa bata nga mapaubsanon? Mudawat na siya bisag wa kauyon. Mudawat ra gyud bisag wa kauyon. Igilingay mong tupad. Ning na makadawat ra kanako. Ning na kano ba? Ning na makadawat ra kanako. Oy, daghan kay nato. Kinsa ninyo dinhi ang mudawat og mga adik nga pasudlon og papuy-on sa inyong balay tas kamot. Anay usang ni isa, masig adik ning bana ni. Adi joke. Kinsay mudawat dinhi og noted nga tulisan gikas prisuhan. Bantay ha. Isa kada simong kamot. Sige. Ay, mga bakakon kay mustanan. Diman kay mo kadawat sa inyong naong. Oy, galisod kay mo dawat na inyong kilay, kiskison pamangani. Lisod magay mo dawat sa colors inyong buhok, ilisan pamangani. Kana pa bang inyong isig katao? Ang tinuod nga pagdawat sa atong isig katao ug sa
kabubutos Ginoo mao gyud ang pagkawiling mamatay alang sa kaayuhan sa tanan, the willingness to die. Kana bang di na ta mahadlok mamatay. Kay kung naa pa kay kahadlok sa kamatayon, mupili ka sa imong dawaton. Ang imo rang dawaton kadtong dili makapatay nimo. Kadtong murag mamiligro ka, imo dentong i-reject. Muna ningon Diyos Kristo, deny yourself, take up your cross, and follow me. And what is that following of Jesus? Saman, ang pagpakamatay para sa imong isig katao. Ug mauna na ang kinabuhi sa bata. Ang bata di gyud mahadlok mamatay. Nabita mi istorya ana. Kana kunong bata nga 1-year-old pananglitan, ibutang na nimo fourth floor. Abisan gani kanang 2 years old, ibutang na nimo fourth floor sa building. Nya ang papag mama tuas ubos. Nya moingon ang mama ug papa, ali dong ambak, mo ambak dili. Ambak we. Butangan maginan yung ali ang inyong pultahan kaya di kina managanap, ambak kina. Adto na mo hilak inig abot sa ubos. O makahilak pa. Pero og ingno nimong ambak kina. Eh kanang imong tupad, dako-dako naman na. Ibutang sa bisag 3rd floor lang. Ing naali ambak sauon kanamo, mo ambak dili. Mo ambak basta na ay sunog. Og sunog nang iyang kwarto mapugos nagambak pero ugwa lang yun, normal situation. Moingon na, yabag ka diha, di ay hagdanan, ano pambakon, makon mong buanga ka. Nga naman, hadlok pa na siya mamatay para nimo. Yung kaayo, pasalig ko, di ko musalig nimo. Pero ang bata, tungod sa iyang dakong pagsalig siyang ginikanan, ikakita niya nga akong mamagpapa tuas ubos, ambakan dayon na niya. Og mao sa nay gustos Ginoo nato nga inig-ingon sa Ginoo buhatan ni mubuhat dayon ta bisan pagsakit, bisan pag namiligro ta, basta Ginoo mo'y nagsulti sundana. Muna diri sa atong diri sa atong tubag sa Salmo, katamis tagamtamon sa imong saad. Unsa may saad sa Ginoo, kun mamatay mo uban kanako, mabuhi sad mo uban kanako. Tamis king saara no? Kinsa nito ita sa kamot. Sige, lingay mong tupad. Ing na andam na kong magpakamatay para nimo. Kaya ing na kano. Nya inigsulti niya na tamparusa dayon. Tamparusa ba? Nya og di gani masuko kana andam na magpakamatay pero inig tamparusa. Patak mo ano nig tamparusa ko nimo? Ana gani buangon pa na. Abisa na lang karon taon-taon lodi ba ang naong ba? Now na to di ba mo reklamo? Ilas-ilas lang ta. Pero congratulations kay ni isa mo. Sige, ako lang mong practice-practicean. Hutda ninyong palit atong slots. Ibaligya ang inyong mga balay, inyong sakyanan, og naamoy sakyanan, ibaligya para ipalit og slot. Mubuhat mo na, dili. Tanawa ni reklamo na. O nya, moingon pag yun mong magpakamatay. Ato kang i-check, i-check na to ang atong tinuod nga commitment. And ang nindot nga saad, mahimotang dako sa gingharian sa langit. Biyaan taning kalibutan. Unsa may itong buhaton ni kalibutan? Ang pagbuhat sa kabubuton sa Dios, ang paglipay sa Dios ug sa atong isig katao. Nindog ta. Mga igsoon, magampo kita ngadto sa atong langitnong Amahan nga nagsaad kanato sa kinabuhing way katapusan. Busa malaumon kitang moingon, Amahan kaluy-i kami. Amahan kaluy-i kami. Nga ang simbahan mamahimong epektibong instrumento diha sa pagpalahom ug pagpalig-on sa pagtuo sa mga kabataan, magampo kita sa Ginoo. Amahan kaluy-i kami. Nga ang mga nangulo sa gobyerno mupakitag tinud-anayng pagtagad diha sa pagpangitag mas maayong kaugmaon alang sa tanang kabataan ug nga kining gagmayng mga bata
mamahimong luwas gikan sa tanang matang sa pag-abuso, magampo kita sa Ginoo. Amahan kaluoy kami. Nga ang mga ginikanan magmatuto sa ilang kabataan diha sa maayong mithi sa pagkinabuhi ug muhatag kanilag tukmang pag-umol ug edukasyon, magampo kita sa Ginoo. Amahan kaluoy kami. Nga ang mga masakiton makabaton og samag bata nga pagsalig diha sa Dios Amahan nga nagatiman kanila, magampo kita sa Ginoo. Amahan kaluoy kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan kaluoy kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan kaluoy kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og finansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan kaluoy kami. Nga ang mga matuuhong nangamatay madala balik ngadto sa balay sa langitnong Amahan, magampo kita sa Ginoo. Amahan kaluoy kami. Langitnon og mahigugmaong Amahan, dungga ang among mga pangamuyo nga among gituboy dihas gugmag pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Usay igasa ko kanimo, tungod sa imong kayo. Giluwas mo ako gikan sa Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok iyang santos nga simbahan. O Dios, nga gamhanan, maghahatag sa mga gasa nga among gihalad, dawata ang gasa nga gihalad sa imong simbahan, o himua kini nga sakramento sa among kaluwasan, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Mana sa kanin. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing, Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug mataw. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gibuhat ang tao tungod sa kaayo ug imong gisilutan tungod sa katarungan ug imong giluwas tungod sa kaluoy pinaagi ni Hesukristo nga among Ginoo. Ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig
Duyog usab kami sa tanan mong mga anghel sa langit sa ilang pagsangyaw sa imong wayhunong nga himaya diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo balingan. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, ilabi na ang among gihandom karon ug kadtos ang wa nay naghandom kanila. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya og diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog og himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namo nga
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Kay imo man ang gingharian, ang gahugan, himaya, ang tun sa kahanturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaw sa kanin. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, nila ang kalawat kanimo, apan pamulang lamang mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Longing for peace, our world is troubled. Longing for hope, many despair. Your word alone has power to save us. Make us your living voice. Christ be our light, shine in our hearts, shines through the darkness. Christ be our light, shine in your church, gathered today. Magampo kita. O Ginoo, ang pagkalawat nga imong gihatag kanamo, magluwas unta kanamo sa mga sala ug magamping kanamo nga makanunayon diha sa kahayag sa imong kamatuoran. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang divine greatness, ang kabantog nga Diyos nun.
Mahitabo ra ni kung mahigugma ta ug modawat kita nga way limit sa gagmayng bata o magpaubos ta sama sa gagmayng bata. So salamat ninyo nga mga nagpaubos o nisugot nga mamalit mog slots. Padayon tagpalit og slots o pakuroy update ugma na lang ang update niya kaning atong SBF dag tag 500 pesos para ni sa atong pagkumpletos mga bayrono nato sa kumbento. Ang ato sad nga MMHD jutay na lang kay nahibilin mga 400 na lang kapin. So ato ning hotdon og dali no tag 1,000 pesos karon pizza 13 sa Agosto nagmisa ron dito sa Kapilinya daghan kay rong tao ikaupat kasumaran ron sa ikaupat nga pagpakita sa Birhen sa Fatima dito sa Portugal sa Cova da Iria. So mas may sag mamalitag slot karon pahinungod sa mahal nga Birhen Maria sa Fatima. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato kining padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son. And now let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich because of what the Lord has done for us. Give thanks. Give thanks. Give